Nakauli na sa Davao ang 21 ka mga Filipino tourists gikan sa Taiwan gipanghimutan sa quarantine facility dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Si Luan Mirodina adunay live exclusive report. May Bob, humanato mapalanog dinhi sa Balitang Bisdak ang yangungo sa mga Filipino tourist nga gipahimutang niining quarantine facility dinhi sa Barangay Apas. Nakauli na balik sa Davao ang 21 kanila. Alas 7:30 kagabi, nakauli na sa Davao ang 15 ka mga Filipino tourist nga gikan sa Taipei, luwan sa Cebu Pacific. Samtang ang 7 nila ka mga kauban nakalarga na usab balik sa Davao, luwan sa PAL alas 6 ganihang buntag. Gikonpermar kini ni Dr. Terence Bermejo, pangu sa Bureau of Quarantine 7 ug sa spokesperson sa Cebu Pacific, Charo Lagamon. And they are also given instructions nga gibutang sa likod sa aircraft nga away from the other passengers, but just to be sure lang, anyway, asymptomatic ba sila, they're also wearing mask even if you sakay ka ng mga airline no sila tanang mask ang mga crew. There is really a release document that clears these passengers that they're okay to fly, that was sent by the government, and that's what allowed us to fly them. Okay, and they flew on a regular, together with a regular They passenger? flew on a regular commercial flight of Cebu Pacific with other passengers. Ang 21 ka mga taga Davao naabot sa Sugbo niadtong Miyerkules, Pebrero 12, tungod kay wide direct flight gikan sa Taipei paingon sa Davao. Hinungdan nga gipahimutang sila sa usa ka facility sa Dakbayan sa Sugbo alang sa 14 ka adlaw nga quarantine. Gitataw hinuon sa pangu sa Bureau of Quarantine 7 nga himsog ang panglawas sa naasoy mga pasahero dihang mibiya sila sa Sugbo ug wa na sila migasto pa og plitig sa ilang biyahe pabalik sa Davao. If you are really homesick and you want to see your family, mas maayos na ato na sila i-home quarantine sa ilang home base. Pero as long as the LGU is there and the Department of Health counterparts are also there to monitor them as well. They had valid Cebu Pacific tickets, and so we flew them last night. Sa mensahe nga gipada sa usa sa mga taga Davao sa Balitang Bisdak, pinaagi sa social media, gitataw niini nga nakauli na sila sa ilang panimay ug nagpasalamat sila nga napadangat ang ilang yangungo. Samtang gipasabot ni Dr. Bermejo nga giproseso na usab nila ang mga dokumento sa uban pa mga Filipino tourist nga anaa sa quarantine facility aron makauli na sila sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya ug didto na magpaubos sa 14 ka adlaw nga home quarantine. Ano gi-facility na baron nga malarga tong kuan, ato bitaw naka facility quarantine. So we are waiting for the official guidelines kay ang sa gibuhat na mo yesterday kay ang Department of Health man contact dito sa local government dito kay gisugat din sila dito sa airport. Bob, sa pagkakaroon, aduna na lay tulo ka mga PUM con persons under monitoring nga gipahimutang sulod ni ining quarantine facility dinhi sa Barangay Apas tungod kay ang una na nga napada didto sa quarantine facility sa Pinamungahan. Kining tulo gikatakda usab nga dadon sa quarantine facility sa Pinamungahan karong gabii. Ug atong nasayran, Bob, pinaagi sa press con sa gobernador kaganiha iyang gipahibaw nga ang bag-ong protocol mao nga kun ugaling aduna na usay mga Pinoy nga gikan sa Taiwan nga moabot sa Sugbo, pasakyo na lang dayon sila sa mga connecting flights aron didto na sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya sila iproseso ug aron masayran kung angayan ba silang ipaubos sa home quarantine o dadon ba sila sa quarantine facility. Og so far, Bob, mo kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Barangay Apas, Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.